Misibat sa Cebu City Operation Second Chance Center sa Barangay Kalunasan ang gibadabarang mukapin sa napo ka mga children in conflict with the law kon CICL. Pasado alas 6 kaganihang buntag. Nadakpan rin noon ang mayorya sa mga CICL. Human nga ang barak sa mga personnel sa Bureau of Jail Management and Penology kon BJMP nga naa mahimutang sa gawas nga bahin sa pasilidad. Nakamatikod pagsibat sa mga CICL. Ang maong mga personnel mo'y nagbantay usab sa Cebu City Jail Annex Building nga naa mahimutang tupad ra sa pasilidad. Usa ka kasaligang tinubdan sa My TV Cebu ang mibutyag nga gipasalbahan sa mga personnel sa BGMP ang mga CICL dihang migawas kini sa gate. Pinaagi sa pagpanagan hinungdan nga ang uban kanila. Wa na mo dayon sa ilang tinguha nga pag-ikyas. Apan ang uban giingong nipadayon gyud pagdagan bisan sa gibuhat sa mga BGMP personnel. Matod sa direktor sa Cebu City Police Office nga si Police Colonel Ernio Dalugdog nga base sa ilang pakisusi, siyam ka mga CICL ang malampuson untang nakagawa sa pasilidad. Apan ang unom ni ini dakpan raw sabdayon human sa ginukuray. Samtang tulo ang padayon panggipangita. Human wa na kini magukdi pa. Gingong giatol sa mga CICL ang ilang dungang pagawas sa pasilidad. Dihang naabli ang gate gumikan kay adunay koleksyon sa basura. Wala na makapugong pa ang naginusarang gwardiya sa gate sa dayong dinaganay sa mga batanon. Dito rin gihapon. Unya kay pag rush up lagi nila o kamo duha tulo ka gwardiya mo di gid ninyo ni mapugnan kay biro mo sabay-sabay daghang kayo. So kinahanglan gyud kuan alerto lang gyud ka permanente ani no. Nunod sa hitabo, plano karon sa gamhanan sa Dakbayan sa Sugbo nga mo take over sa pagpadagan sa pasilidad ang Cebu City Police Office CCPO aron di na masubli pa ang susamang insidente. Kahimduman nga niadtong Enero karong tuiga, misibat usab sa pasilidad ang moabot sa 17 ka mga CICL. Din aduna pay duha nga wa pa makabalik sa pasilidad human sa hitabo. Gipadayag ni Dalugdog nga andam hinuon sila sa plano sa gamhanan nga sila na ang modumala sa pasilidad. Sanglit ang kapulisan aduna usay igong kahanas sa pagpatuman sa seguridad. Saba karon na sayran nga adunay tulo ka mga personnel sa CCPO ang magpuli-puli og duty sa Operation Second Chance. Apan di kini paigo sa pagbantay sa mga CICL. Pagka kuan mas advantage kung pulis na gid ang magbantay kay very particular magita pag abot sa security. So parehan ni matuman na ni atong mga recommendations. So murag gamay na lang ka chance gyud no na mahitabo pa ni siya kontrol. So dito same sa mga previous incidents nga na jailbreak sa kining operation Second Chance ang kahuyang gihapon sa security mo irason ani. Yes, mao gyud na siya kay labi na og kanang puro mga civilian ang magbantay. Na may blue guard sila dito, isa ra pud ka buok. Pero mo lagi kung di ginato maplano og maayo, biktima lang gihapon ta sa similar nga incident no kay wa pa man nato ni implementing ato ang mga intervention or recommendation. Kung sila na ang modumala sa pasilidad, gipaniguro ni Dalugdog nga ipatuman ang mga dugay na nilang girekomendar sa pasilidad. Una mo ang pagbutang og laing gate sa main gate sa mga CICL aron di nila basta-basta ma-overpower ang mga personnel nga musud og gawas sa pasilidad. Ikaduha mo ang pagbutang og dugang CCTV. Din makita na daan ang mga posibleng pagtapok-tapok sa mga CICL kung aduna sila'y plano nga magdungan og dagan paingon sa gate sa pasilidad. Ikatulo mo ang pagdugang og mobantay sa ilang gate. Gibutyag ni Dalugdog nga ang maong mga rekomendasyon wa gyud matuman sa mga nagdumala sa pasilidad. Human sa nangaging insidente sa pagsibat sa mga CICL, hinungdan nga nausban na usab sila og susamang insidente. So, another is kining installation of sound alarm system para kung adunay mga kasikas or mga untoward incident nga susama niini, at least ma-push nimo ang buton, mutingog, maalarma ang tanang gwardiya o gatong naay ato ang mga friendly kuan po diha, na diha po ang BGMP personnel. So dako ni siya tabang no kung ato gini siyang mapatuman. Anya kita karon mahimutang sa atubang bahin sa Cebu City Operation Second Chance. Diin kung imo makita sa akong likod, mo ni ang gate mismo sa Operation Second Chance nga mo'y giingong giagian sa mga children in conflict with the law kun CICL kaganihang buntag atol sa ilahang pagdagan o pagsibat diri mismo sa isgutan nga pasilidad. Kung imo makita dili ingon ana ka gwardyado ang nasgutan nga gate, gumikan usab kay kini mga bata di usab ni pwede nga gwardyahan og butangan og grabe kadaghan nga mga gwardya, gumikan kay maisip usab sila nga dili mga binilanggo. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.